Ang atong gisaligan nga unta para sa tanan na himong para sa tanas. Katawan gikawatan sa mga way busgan na nun tagkamoy makalas. Hakog sa gahom mo gulipons bahandi, mga huga mo kalag kung ato ang itandi. Baga mo na hungan ipalong sa ugmaunugin yung ang gikahon. Paminawan ning istorya gikan sa mga kabos, sa among pagpaning kamot kamoy nagpahimulos. Daghang tawo nagkalisod sa kapobre nagantos, pero kamo nga naglingkod mga wala mo'y pulos. Daghang multong nga proyekto kay inyuharan gibusa ang kwarta sa mga tao, sa inyuharan napunta kapaita. Kung ingon ani ang sistema, mga kurakot nga naglingkod mga wala mo'y konsensya. Daghang tao ang nagantos sa inyuhang kahangol, kay inyuharan gibusa ang budget sa flood control. Mga kontraktor na bulahan, kalitangan na kwartahan, nakapalit na og daghang milyon nga sakyanan. Atong nasod nagkalisod sa utang, wana kaimpas kay inyuha manggikawat ang kwarta sa Pilipinas. Kamong mga kawatan nga naglingkod sa gobyerno, unta mo hunong na mo paminawa ang Ang atong